Maayong buntag kaninyong tanan, diining sayo sa kabuntagon. Atong balikan ang usa sa labing lawom ug makahuluganon nga panghitabo sa kasaysayan sa kaluwasan sa katawan. Ang mga hitabo human sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dihang siya gilangsang sa krus, ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang sa kaluwasan sa kalibutan. Daw natabunan sa kangitngit ang kasing-kasing sa mga tao nga nahigugma kaniya. Ang baglaong daw napalo, ang mga damgo daw nabuak, ug ang kalibutan daw napuno sa kasubo ug kasakit. Ang mga disipulo nakatibulaan, ang mga babae nga matinud-anon kaniya naghilak. Ang kahadlok mipuno sa ilang mga dugan. Apan sa taliwala sa kangitngit, adunay usa ka saad nga wala mapalong. Kay ang gugma sa Dios dili mapildi sa kamatayon. Ang kahayag sa paglaom dili mapalong sa kangitngit. Ug ang Ginoo nga namatay alang kanato, adunay saad nga siya mabuhi pag-usab. Niining sayo sa kabuntagon, pinaagi niining atong hamubok nga pasundayan, atong masaksihan ang kasubo sa pagkawala, ang kahadlok sa mga tinun-an, ug ang kahibulong sa pinakadakong milagro sa kasaysayan, ang pagkabanhaw ni Kristo. Magpabilin kita sa paghilom, sa pagpamalandong, ug sa pag-ampo, samtang atong tan-awan ang sugilanon sa gugma nga nagbuntog sa kamatayon. Man namatay si Jesus, na mauli ang tanang nakatapok alang sa maong talanaw. Humani ini, piduol kang Pilato si Jose nga taga Arimatea. Gihangyo niya si Pilato kay ang kuhaon ang pateng lawas ni Jesus. Pitugot si Pilato o gikuha dayon ni Jose ang lawas ni Jesus. Ang mga babae niabot usab na nagdala og sinagol nga mera ug alo. Gikuha nila ang pateng lawas ni Jesus ug giputos sa panapton nga lino uban sa pahumot. Ug unya iyang gihatod sa lubnganan nga gilungag sa dakong bato. Sa tubag sa imong pangutana. Igo na. Ginoo ko, asa naman kami karon paingon? Wala na ang among mga pangandoy, ang among paglaom. Mag-unsa naman lang kami karon? Nag-una ang inyong mga kaugalingon, Magdalena, Salome. Kinahanglan nga maglig-on kita karon.
Karon mipahulay na ang atong Ginoo. Dili na nato siya tugawon pa. Mupauli na kita aron magkapahulay. Kapoy kayo ang atong mga lawas tungod sa mga panghitabo sa mga adlaw ng labay. Mamauli na kita, kay hapit na ang kagabhion. Mahimo ba nga anhilang una mi? Magpabilin una mi dinhi ni Marta aron sa pagbantay sa lubong sa Ginoo? Mabalik unya kami dinhi human sa adlawng igpapahulay aron sa pagdihog og pahumot sa lawas sa Ginoo. Kamu ang mag-igo. Pagbantay lang kamo sa mga sundalo. Tingalig magtuo silag dautan sa inyong pagpabilin o pagbalik dinhi. Ayaw kabalaka, Senyor Jose. Ako ang mahibaw. Muuna na ko ninyo. Ako pang dadon ang atong inahan sa amuha aron makapahulay. Sige, muuna na lang mi. Pagmatngon kamo. Ari na kami! Magdalena, Marta! Gibantayan sa duha ka babae ang lubnganan. Piabot ang kagabhion ug nakatulog sila. Jethro, pagdali diha. Andi ay mga babae nga natulog. Hain good. Si kinsa ka sila. Siguro kung nga mga bangon ka na nga sumusunod niya itong gilansang sa krus. Nganong andi amat sila dinhi. Tingali ka doon na sila plano nga kawato ng lawas sa hari sa mga Hudyo. Iba mauman ka na ang gingon sa labang hari. Ilang kawato ng lawas o ipamalita nga siya na banhaw. Tanahon tabi kung mabuhat nila kini. Uy babay, pagmata! Agay! Magdalena! Mga sundalo! Unsay tuyo ninyo dinhi? Uy bay, ang mananayaw man di ay kiniog ang iyang igsoon. Nagunsa mo dinhi? Kami may pangutanon. Huy, kami nag-unsa dinhi. Unsa man, naglaraw gyud mo nga kawato ninyo ang lawas ni Jesus aron ipamalita ninyo nga napanaw siya? Pagbatul og hadlok sa imong gipamulong. Nagtuo kang hadlok mi ninyo? Yan ang inyong gitawag o Jesus. Patay na kana siya. Wala na kana siya mabuhat. Pauli na lang mo sa inyo ha. Kaya wala'y pulo sa iyong pagtukaw. Pamauli na mo, sabtang wala pa ka maglagot. Lagaw na mo! Nagasul-asul ka mo ka na mo. Lagaw na mo! Magdalena! Mupauli na ta! Tana, Marta! Sukad yatong higayon na, ang mga sundalo ni Caiaphas ang nagbantay sa lugnanan ni Jesus. Sa kadlawon, human sa alawng igpapahulay, samtang natulog ang mga sundalo, pikalit lang sa paglino. Lino! Lino! Bangon! Bangon! Dili! Abli na ang lubnganan! Gipasipadan nila ang lubnganan sa Ginoo! Bisan ang iyang lubnganan
Miadto si Magdalena sa balay, diin atua si Pedro ug si Juan. Sa walay langan, miadto si Pedro ug si Juan sa lubnganan aron sa pagsusi niini. Ginoo ko, nganong gitugot man kini nga mahitabo kanimo. Wala na'y hunong ang ilang pagpasipala kanimo. Karon, hasta ang patay mong lawas ilang gipasipadan. Babae, nganong nagilak ka man? Ilang gikuha ang akong Ginoo, ug wala gyud ako masayod kun hain siya nila ibutang. Babae, nganong nagilak ka? Kinsay imong gipangita? Kun imo siyang gidala sa layo, sulti ko kun hain mo siya ibutang, kaya ako siyang kuhaon. Maria, Magtutudlo. ayaw ko gikapa, kay wala pa ako makasaka sa akong amahan. Adtua hinuon ang akong mga kaigsuonan. Ingna sila nga musaka ako sa akong amahan, nga iniusab nga amahan, sa akong Dios, nga iniusab nga Dios. Magdalena! Magdalena! Marta! Salome! Buhi ang magtutudlo! Nakita ko siya sa duha ko ka mga mata! Diin mo siya higit eh! Nagbarog siya diha ganiha! Nakita ko siya! Gisugo ko niya sa pagbalita ni ini kaninyo! Buhi siya! Nabanhaw siya! Gibanhaw siya sa Dios! Tinuod gidi ay, nga nabanhaw siya. Mipakita ang magtutudlo sa atong inahan. Gisuginlan kami sa atong inahan sa nahitabo. Nagpakita usab siya kanako. Salamat Ginoo. Salamat. Tinuod gidi ay, nga buhi siya. Atuon nato ang atong mga igsoon ug sultihan ta sila nga buhi ang Ginoo. Tana, magdali ta. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Ang sugilanon nga aton nasaksihan, dili lamang usa ka dula o pasundayag. Kini mao ang puhi nga kamatuoran sa atong pagtuo. Ang lubnganan wala makapugong sa Ginoo. Ang kamatayon wala makadaog kaniya. Ug ang kangitngit wala makapalong sa kahayag sa Dios. Sa dihang nakit-an ni Maria Magdalena, ang apli nga lubnganan, dili kini balita sa kahibulungan, kini balita sa paglaom. Kay ang Ginoo nga nabanhaw, nagdala sa bag-ong kinabuhi sa matag usa kanato. Sa matag kasakit, adunay paglaom. Sa matag kasubo, adunay kahayag. Ug sa matag kamatayon, adunay saad sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pagkabanhaw ni Kristo nagpahinumdum kanato nga ang gugma sa Dios labaw pa sa tanan, labaw pa sa sala, labaw pa sa kahadlo, ug labaw pa sa kamatayon. Busa, ining sayo sa kabuntagon, dalhon nato sa atong mga kasing-kasing ang mensahe sa pagkabanhaw. Si Kristo buhi, si Kristo nabanhaw. Ug tungod niini
ang atong paglaom buhi usab. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pag-apil nining paghanduraw sa misteryo sa atong pagtuo. Maayong buntag ug dalaygon ang Ginoo.